Hello, mayong hapon. Open na ang stall diri sa food park mga guys. So, na mga tao diri mga guys. Daghan na suroy-suroy. So, bisita na mo diri sa Cafe Net. Kay andam na ni mo serbisyo sa inyong mga gusto mga guys. So, ubay-ubay na mga tao diri. Kamo na lang gihuwat na nga guys para magkuyog ta mag ice coffee. Mao ni ang menu mga guys. Nga daghan kapilian. Tag 39 ra. Kung sa man inyong dugayan, bisita na mo sa Cafe Net. Nga andam mo serbisyo sa inyong mga order mga guys. So bye bye.